higala. Okay rin ni sir. Oh, yeah. Kahumot mo kamot. Kanindot sa mong pahad nga mupisil sa kong panit. Muram sa tagbayawan ni langit. Oh, di magpabayaw ka. Kati, tinuod na mong gisulti nga ganahan ka na ko. Wa kita di mawa sa imong una-una, sir. Kinsa mo kang lakihang makalimot kon sama ni mo ka sexy. O gagwapa ang musulti nga gusto ka na ko. Oh, maho pa. Unsa may nagustuhan ni mo na ako? Guwapo ka. Himsog og lawas. Laki kaayo. Taas. Pero, minyo lang. Uyawan ta ni Miss Mara. Oh, di magulan ako asawa, Mara. Oh, mo pa? Wa di mo makasalana? Wa pa. Doon na pa akong problema. Oh, mo pa? Pero di ta maghiskot sa akong kinabuhi. Unsa day ang gusto nimong atong hiskutan? Ganahan ba sa kunin mo? Mo ba? Yes. Unsa may mo ikasalihan? Sa, Sorry nga. Late ang merienda. okay lang, Miss Mara, oy. Wa man sa ko gutoma. Nahibaw ko nga dili lalim ang magmasahe. Manakit sa imong kamot ana. Aw, inuoy ni. Uy, nakatuog man din nga akong bana. Na-relax lang siya nga akong gimasahe, miss. Uy, hala, nakalimot ko sa tubig. Ay, ako lagi ito ipabalik din ang gamay nga ref. Wa ba ni mo tawagan akong pangutan? Unsa kibati ni mo nga ganahan sa kunin mo? Oh, syempre. Gikilig. Pwede mo kiss? Di po no. Nga naman. Tuwa sa ubos ang kitchen. Dito makabalik tayo sa Mara. Wa pati ka sugtan no. Sugtan ako. Nya, no. Maniguros ako. Okay na. Huwag na. Kaya ang imong buko-buko nang akong imasahe. Sugtan ako pa. Unya na lagi. Inig-abot sa tukmang higayon. Ang salbahis nga Justin. Mapahimuslanon gid siya sa talang higayon. Bisag may asawa na siya, may kabit na. Gusto paghihapon og laing babae. Pero dili mahimong magpadako sa akong kalakot sa salbahis. Kinahanglang mailog na ko siya gikan ng Mara. Buhaton na ako ang tanan aron maguba ang ilang makasasang relasyon. Basta kay limpyuhon ako ang akong mga lihok. Samtang nagtuo silang tanan nga ako si Kathy. Unsa man? Okay ba siya nga pagka-therapist? Oh, yeah. Okay kayo. Gaan kay kamot. Mao nga, suggest ko nga magpamassage sa ni Cathy. Pero inahon na tang ablihan ng business. Bosa ikaw, pagpakaayo diha. Maayo naman ko. Gamay lang sakit sa ulo ang akong gipati. I think, need na tayo ipatanaw sa doktor ka nang samadi mo sa uugma. Okay. Tuod, ready na ang spa nga atong ablihan.
Welcome to Alova Spa. Sige, bati mo, Kati. Happy. Doon na dito yung mga papilis nga pirmahan. Nagkinahanglan mi sa mga ID, Kati. Hala. May problema ba, Kati? Unya na lang nga. Total, nisalit man ko ninyo. Okay, mag-celebrate na ta. Romero, kumusta naman ang imong lakaw? Nakita ba nimo si Justin sa Alova Beach Resort? Te, may report yung mo, te. Ubaga una ko, nakita ba nimo si Justin dito? O kayo! Doon naman sila gablihan nga spa sa Alova. Ug dako ganiti. Ug kapo ka, dako ignisi si Justin dito. Mura yung siya, manager, oy. Uy, angay. Kayo yung nabayo ng kasi para para muli ang utong. Romero, Ay, sara-sara, te. Niinit na gamay akong utong. Kaya makapungot yung mga tuhan na, te. Romero, ayaw na lang kapungot. Sari, te. Ay, tuo, te. Te, Oh. nakita sa nako si Kati dito. Ha? May nang may bawgat eh. Nga si Kati day. Kasosyo nila ni Justin ug ni Mara sa spa nga ilang gablihan. Unsa? Oh, maayo hinuon. Ha? Kung sa ka maayo anat eh, ha? Ay, tabi ano eh. Ganahan unta ko ni Kati kay papareha sa tiyog ni Carlin pero karon nawa na eh. Nawa na kung kanan niya kay tuan sa pabor sa kontra. Nanginabuhi lang ang tao, Romero. Tempa, tempa. Galikbog ko nimo ba? Kung sa makati, di nyo ka makamaong masuko. Mura magulog kalmar kayo ka. Ngayon mong bana, murag korek ito sa beach house. Mao ka na pangandoy ni Justin Romero. Nga magkasuway siya o ginabuhing haruhay. Busa, pasagdan ko lang una siya. Mahilas. Mura na gyud magtiayon. Ug ang animal na Justin. Wa na gyud kani maghisgot ni Ate Alice bisan pausa na lang. Kilubong na niya sa kalimot ang makaluluoy na kong maguwang. Te, gusto na ka musod sa bahay, te? Dili pa, Romero. Wa pa ko maduka. Ha? Gusto kong makigsulti ni Kati. Ano naman? Uwa lang. Sus, ayaw na lang tanang wawa ni mo, te. E klaro na kayo. Naggusto ka mahibaw sa ilang kalihukan sa beach house. Nagsakit-sakit lang kasi mong ka na, te. Ako ba ni mo, no? Matuwag na lang ko. Mao na kanang akong gibuhat kung maadlaw, Romero. Hangtod na sa gabi eh. O gihapon. O gikapon ako sa pagsigig katuog. Gusto kong mahibaw sa kalihukan ni Justin ug Mara. Nga naman, te, ha? Nga naman. Nakalahon na ka nga, ipaprisaw sila? Dili. Aw. Kung mao na, te, pahuway na lang. May number ka ba ni Kati? Nga, wati, oy. Si Carlin. Si Carlin, doon na si number ka, te. Bitaw ga si Carlin. Ha? Tara. Tara ka na gusta. Balikin ko kailangan na to. Kiakit ka ayog na, Miss Mara. Si Romero. Siya ang nanawagan. Hello, Romero. Nagatugaw ako sa mong papahuway ka rin. Wa man. May kitabugan akong party. Mo ba? Nga na po nanawag ka man. Gisugo ko ni ate. Gusto siya mangayo. Number ka, ate. Hala, nahabilin na bang akong usa ka cellphone? Tuwa dito ang number ni Kathy. Pero igna si ate, muana si Kathy ugma. Okay, sige. Nya Romero, kumusta naman sa ti Alice? Ambot lang, eh.
Ito, Carlin. Kung saon lang na ako yung magbuwang eh. Gahit ng kagtang. Ngano di ay? Magsige apog paniid sa kalihuban Justin. Bantayin si Ate ha, Romero. Kay mo abot ra ang panahon. Nga makabaw siya sa mga nakasa niya. Sige na, Romero. Bye. Ang sakit kaya kipakaon ni Justin sa akong maguwang. Nga grabe man niyang kumaha sa panuway nga Justin. Tati, nabangi ko ba? Nanuwag na akong salbahe si Justin. Magpatabang lig agak ni Mara. Ano kung ganyan Ubog ka na. Kinahanglan makapahuway ka na. Relax na, Miss Mara. Katupi na, Miss. Oh, alagas ka. Masayang. Palihugog basta nga nabakaras banyo, Kati? Okay. Katuog na. Kanindot na yung yakan ni ngaw ni Mara. Kanya inikahuman pulatakon. Oh, Justin. Oh, Ito sama. Justin. Katuog na. Kanindot na yung yakan ni ngaw ni Mara. Kanya inikahuman pulatakon. Oh, Justin. Oh, Ito sama. Justin. Dugay niyo kung gusto buhatan. Ayaw, no, eh. Nabihin mo asawa sa gawas. Di lagi na ako asawa sa Mara. Bisag sa bayana nga ako magustuhan. Mahimo na kong kuhaon. Mo ba? Okay na. Sige na, gawas na. Ayaw na. Kita na. Sikreto lang yun na tao. O pa kumusugot ni mo eh. Ha? Pero nakakiss na mo ko ni mo. Pwede naman kung manghilang kwes aron mawaangin mong kiss. Ikaw na ba? Ikaw na. Okay, okay. Magkapunto niya tayo sa sikretong lugar. Ha? Sit. Kamay na lang ginakuha. Kinahanglang mas mudukot pa ang imong pagbatik na ko, Justin. Buwan. Ganahan magiging ko ni Kati. Pero, nagpadili-dili pa siya. Sige lang, sige lang. Ako una siyang panaron. Mobalik na ko sa kong kwarto, ha? Ikaw na'y bahala ni Miss Mara. Okay. Sige. Oh. Indutag yung bayana. Bisan unsaon utan ang damihan kakson eh. Oh. Antos lang una ko nini. Antos lang una ko. Pero kuhaon tagit kang bayana ka. Hello, Romero. Uy, Kati. Hi. Siyo hagod mo. Mas may nang sayo kay dako tag-agi. Hay naman si Ma'am Alice. Ato sa kwarto. Ni ara ko, Kate. Hi. Hi, Ma'am. Tumaon na ka musakay sa mong wheelchair. Te nga, ikaw rang usa no?
Makatunan ang tanang butangkon, dawaton mo na kini Romero. Kumusta ang Alova Beach House, Kati? Medyo giswerte ko, Ma'am Alice. Tungod din nahimo kong partner nila ni Miss Mara sa ilang giabihang spa. Oh, tinuod ka? Mao din nga dito ka sa parte. Ay, oo. Ako ang nangita og mga masahista sa ilang spa. Og ako sad ang head ini. Partner mi ni Justin, Ma'am Alice. Maayo hinuon. Unya, unsa na may ilang plano? Hello. Wala ba kung mahibaw, Ma'am? Kumusta naman si Justin? Te. Mas maayo tingali nga magsugod na mo sa iyong sesyon, te. Mag-gool lang ka kung magsige kag susi kung naunsa si Justin. Naibaw na si Kathy. Nga bana na ako si Justin Romero. Ha? Ay, okay lang, uy, Romero. Magkasalig mo na ako sa inyong mga sekreto. Dili gini makaabot nilang Justin. Unya, ang sikreto ni Justin, dili makaabot na mo. Makaabot ni ninyo. Ayaw magkabalaka, uy. Sa kontan-aw ka rin, no? Mura na kin sila tinuod nga magtiayon. Aw, te. Ikihanag yung sila, ti Alice. Pakuhain nagpicture ni Kati nga nagduog. Ang sama Kati, kaya ba na nimo? Kaya kayo, uy. Tungod kay sikit na kaayo may kwarto nila. Awa, daan pa dyan ko. Hala. Daan pa dyan ko, tanawo. Nihilang sa Kati. Unsam to ng klase sa gugmang gibatit parang Justin, oy. Ma'am, ayaw paghilak. Ayaw paghilak. Doon na rin kapa nga nagpaabot sa imong bana og sa iyang kabit. Mauna! Tugdan sila kubag-kubag ng way butanan. Kanang gitawag lang, trok butoy. Kanang anak yun silang gubot aron, dili nyo makalingkod. Unya si Justin, mabalion ta na iyang naong, mutoyok sa iyo. Gusto na, Romero. Suwite. Ma'am Alice, ma'am, maayo tingali nga. Di lang sa ta makisgot sa imong bana. Ingon lang sa iyang kabit. Okay lang. Gusto lang ko mahibaw kung unsa na ilang gibuhat. Ang sa mga di ay, nagpadayon naghapon sila sa pagbudhi ni mo. Kay ikaw dako man kayo gugma ni Justin, good. Pero kung patagdon pa na nimo ka ng mga tuhana, ug imo lang ikiha, mutagdam dyan na. Dili. Dili. Dili dyan ka makiha. Gusto ko nga mobalik si Justin ako. Nga dili na kinahanglan akong pugson. Nasamot. Naglaong pagkiday ka, ma'am, nga mobalik ni mga imong bana. O, Kati. Busa tabangi ko. Lisura sa ng misyon na, eh. Okay. Ha? Mutabang ka, Kati? Matabang ka na ako, Kati. Oo. Mutabang ko. Aron mo balik ni mo si Justin. Manaon sa ako man mo. Mauna-una ko. Sa pagkakaroon, kinahanglan mo relax na ka, mama. Magsugod na sa imong session, okay? Kalabat sa akong Justin? Huwag man si Denise kwarto. Justin? Oh, nagmata ka na day? Labad kayo nga akong ulam. Nagpalabi ka magpag-inom. Muna na yung resulta. Inom lang ng tambal sa kilid. Giyadaman giri ko ni magtambal para labad sa ulam. Oh, of course. Giatiman ko ni mo. Gigastuhan. Mao nga, atiman nung tasay ka. Thank you. Kaligo na. Aron, mawasan ka. Wow! Lagsik talaga kaayo ka. Oh, di mahimong magpahinahinay ko. May lakaw ka? Nag-ilis man lagi ka? Oh. Asa man ka? Gusto ko magpahangin sa tray sa gawas. Sige. Apasa lang niya ako dito, ha? Okay. Okay. Kagwapo kit sa akong lapoy. Nganong mahal pa mang ni Ate Alice si Justin. Nasalbahis man ito, Hana.
Angay niyang kasilagan si Justin tungod kay wa siya kalainan sa among amahan. Si Justin ka lang naasa na kong tiri sa ibabaw. Kinahanglang tarungon ako ang akong porma. Huliin ko nagikan sa Cathy. Hi! Hello? Indot didog lawas ni Behana eh. Pero, asa naman ka? Naibaw ko nga patay kay kanako, Cathy. Tawa siya pa yung sa kantin. Nagkape sa di ka? Oo. Pero di lang ko ng black coffee. Pwedeng ma-share sa yung tape? Ay, ayaw, uy. Basig magselo si Miss Mara na ako, ha? Tawa pa siya sa taas. Mapay bago ka. Dugay ba ito mahuman og porma siyang now? Linda, kape yun yan ako. Black. So, unsay sunod mong plano? Ikaw. Wow! Di kini ka mahadlok ni Miss Mara, no? Asosyo na tas negosyo. So, wa siya aking dudahan kung nagsulita. Oh, mauset. Sakto ka. Ibaw ka? Naangaki ko gabi. Unsa? Grabe naman sad ka. Pwede bang makita tasaw sa kadapit? No. Ha? Anong di man? Tingali, sayop ang imong pagbasa sa akong pagkapabay, Justin. Oh. Tingali natuo ka nga sayon kong pagkapabay. Kay nakahimo ko sa pagsulti nimo og mga butang nga dili angay isulti sa babae nga tasaw sa kalalaki. No. Kati, wag magtuon sa yun ka. Abli mo. Mas ganahan ko babae nga prangka. Sama ka prangka ni Miss Mara. Lahit ka. Lahit si Mara. May kontakon pa kong duha ka masahista, Justin. Oh. Unya, sulian Baba. niya lang ti ka, ha? Okay. Okay? Yeah. So, mo na to. Magkontak ko og laing mga masahista, ha? Yes. Ni anang imong kape, Justin? Salamat. Linda, may kaila ka bang masahista ini napita? Naa, miss. Naa si Sir Erwin. Ay, mao pa? Kinsa pa? Naa si Sir Junald o si Ma'am Belen. Okay. Kontakan niya sila, ha? Nga magsulti tabahin, ana. Okay, miss. Thank you. Kamao ka gid, ha? Unsa? Kamao ka gid. Di ta daling mabuking kung pagkasinabot na ta. Kinahanglang mag-amping lang. Kay tingali og madunggaban ko ni Miss Mara. Sa ako na bang tanaw niya, no? Possessive kaayo ng babayan, ha? Gusto gid ka. So, dili maayong makita ta niya magsulti din og dugay. Right? Oh, asa ka? Maglikay lang ko sa chismis. O gusto na sad kong mag-swimming. Sa dagat or sa swimming pool? Sa dagat, syempre. Yes. Sundan ko siya. And ayan guys, nandunggan na to no ang part 17 sa Ako Ka Lang. Oh, gato na dunggan guys no nga. Naglibog ko guys ni Cathy no kung asa siya dapig no. Kang Kuan, kang Alice or kang Justin. So tanaw ninyo guys kinsay gidapigan ni Cathy. Or I think na gidapigan niya guys no si Alice. Oh, nakakuan man gud siya nakarelate siya no sa iyang pamilya guys, iyang amahan nga. Nakarelate siya guys no sa sitwasyon ni Alice. Ang iyang amahan gabi pod ka babaero no. Og iyang nakuang gyud na realize no nga simrad kila iya ang iyang papa og si Justin guys mo nang naglagot siya no. Pero on the other side gisuhulan man ay nino ni Mara para pag manman sa mga lihok ni Kuan, lihok ni Alice guys. Pero karon murag nabali guys no ang iyahang gidapigan. Og matod pa ni
Kati guys nga kung sa sikreto nila Justin isulti niya no, pero kung sa sikreto nila Alice dili ni isulti ni Kati nga tukang nila Mara no, kay syempre mas dapig man siya. So unsa gaha ang papel yun ani ni guys no ni Kati, o unsa gaha ang iyang katuyuan yun no sa ingon. Siguro na unsa gayang duot iyang unsa gayang plano guys no kang Justin iha ganing si Makati gaha ang manimalos no para kang Alice, ug unsa ang sunod pang mahitabo mo no. Padayon nang kita magsubaybay ani guys no, kay matud pa hapit na ni siya na human no. Naghinapos na ni siya guys nga drama. So subo lang kayo no naon guys no nga si Alice nahimo siyang baldado, di ba, kay naputlan siya sa iyang duha ka tiil no, pero gialam-alaman siya ni Katino nga di lang kuno kay siya mabalaka kay aduna may paagi no para makalakaw pa usab ang tao. Yes, na may mga stretcher or mga artificial leg, di ba, kabalo naman taan guys no nga naamang yun na siya, pero mahal lagi, mahal siya guys. Pangutana karon kinsaga ang sponsor sa iyang prosthetic legs. Prosthetic? Artificial legs siguro. Kailangan man ang prosthetic ko eh. Kinsaga. Pero di naman guro na issue ni Alice no kung kinsa ang mo sponsor sa iyang TL. Diba? Pero side bet nga pobre ra ba ito si Alice guys, diba? Gani nagpamid ra man gani ito sa Ilamara. Munang makamove on ragaha si Alice ani guys, og hangtod kanos amagha no ang iyang gugma kang Justin mahanaw ra bagaha kini. So sobra ang iyang gugma guys no, pero I think no sa nahitabo karon guys angay na siya no, angay na niya i-give up ang iyahang feelings kang Justin, di ba? Kay mas gipili pa man nun ni Justin si kuan guys no, si Mara nga iyang amo, kay siguro mas batanon og mas kwartahan, di ba? So angay mag-move on na goro ni Alice ani no, kay wala siya'y mapala gyud no, ini nga kuan ani sa wa siya mapala guys kang Justin. Dispog ilogon niya pero ang iyang kuan feelings to or yapon kang Mara mo nang useless no. I think angay na lang guro no, pasagdaan na lang niya si Justin no kung asa siya no mo lugar. So atong bahaton karon guys, magbasa ta no sa inyong mga comment sa last na tong upload no sa ako ka lang naaba atay comment dito. Thanks sa 82 Bios o Thailand for something big, and trust me, it was worth. O atong shout out o greetings na rin ang atong commentor from Akalix. Nice dong, thank you so much. Then from Joanne M9814, dang salamat dong listening always here in Taiwan from Mindanao. Wow, abot pala tas sa Taiwan guys no. You know, on YouTube is around the world man no, pero I couldn't imagine nga naatay listener from there. Munang salamat jud ayo guys no sa inyong pagpaminaw. The pleasure is mine jud no. Hantod nga naa pa mo no mamati no sa atong mga uploader di gyud ta mo undang guys. Syempre as long as napatay mga ads no. Oh, I hope guys nga inyo skipan no ang mga ads nga mga gawas diri kay you know na nagkagamay ra gitag revenue diri guys no. Laktawan taan iguan guys, isa or duha ka buwan sahay no, every 3 months ang atong sweldo diri no, manang dugay kaayo guys, dili ka bawi no sa kahago og sa load. But bisan pa man mo na giingon no nga kapit lang yun taan ni guys, kay basin di ay phone po no mo dako ra ni atong views diri.
And another comment from the blind guitarist sa Digong Kanto Boy Part 12. Advance kabusing, thank you very much. Welcome po, salamat sa pagtanaw. Ay, pagpaminaw pala ni kay the blind guitarist ng goodness siya. Then from Dodge Vasquez, duha jud di ay ang nawala aning mga drama sa si Alex Lara. Iki Rex igsoon silbi ni Arnel sa personal mag-ama ni si Alex Ripoll Lara og Jan Lara. Sure lang radio vlog. Mag-amad pala ni si Alex Ripoll Lara og Jan Lara. So pareha ni Goliath no, Edwin Nacorda og Alan Goliath Nacorda. Og another comment from Po and Friends, nagbit namang good si James og Nimya dili Nympha. Wow, thank you so much guys no sa inyong so mao na to guys no, kay mag-edit na ta sa atong drama guys. Kung iabot ka up to this part no, thank you so much. So I think that's all for today kay it's 5:32 na. Hapit na pod mag alas 6 guys ug mag-record na pod ta sa drama nga mga aso ni Kuya Goliath no para sa part 5. Guys, I hope na nyo pong supportahan akong Pikas channel, ang Dodong Good Vibes. So mao na to guys, thank you so much and enjoy for the rest of the day.